Letrang I, sinugbuanong binisaya. Mga bata, karong adlaw, ilhon nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang I. Letrang I nga dunay tingog nga I, I, ilong. Itlog. Isaw. Isla. Isa. Isda. Mga bata, unsa ganito ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga I? Ilong, itlog, isaw, isla, isa, ug isda. Karon, atong ansiran ang mga buluhaton. Buluhaton 1. Bilugi ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga I. Go! Karon, balinta sa buluhaton 2. Kulayi ang mga letrang I. Go! Tama ba inyong mga answer, mga bata? Very good! Karon, atong uliton, kini si letrang I nga dunay tingog nga I.